Atong hatagan og pagtagad makaigsunan. Regarding na ni ining banat karon, banat ni Montulpo. Okay, si Montulpo midagan man ni midagan man ni pagkasenador niya atong nakalabayng eleksyon, pero wala man makadaog. I don't know kung unsay mga hinungdan nganong wala makadaog si Montulpo niya atong kining eleksyon tuig 2025 mga kaigsunan. O niya karon morabag adunay kasuko nini, adunay yang kasuko ngadto na sa pamilya nga Duterte, mo nang tan-aw niya may gala nga adunay chismis, mihatag dayon may gala sa iyang mga kining sentimento, sentimento makaigsunan ko gadiin against mga gala ngadto na akang Vice Mayor Basti Duterte. Wala man siya nagtingog-tingog, wala man siya yung mga kining banat kaniadto mga higala sa panahon ni adtong kampanya. Siguro nahadlok siya kaniadto ga mubanat basing maapektuhan ang iyang pagdagan. So karon makaigsunan ginahumana ang eleksyon, siya Montulpo iyang gibatikos, gibanatan mga kaigsunan niya si Basti Duterte. Gumikan namang niining chismis mga kaigsunan kay malagi na matud pa sa mga tigpamaba mga kaigsunan, talawan nahadlok matud pa si Basti kaya mo man ni mga gala ang banat, banat niya Montulpo kay lagi usa matud pa ka makaulaw, usa matud pa ka makaulaw ang gihibo nga pag-atras sa mga kaigsunan ni Basti Duterte ngadto na sa usa ka boxing match nga mahitabo unta. Actually mga higala dili man gid igunta hagit mga higala, wa man nang hagad si Basti, wa may nang hagad may gala gipadako ra man sa media mga gala dakip na ang mga media nga binayran mga kaigsunan. Wala gyud, wa gyud ingon nga naitabo nga hagit, wala gyud naghagit si Basti Duterte. Og kung atong lantawon mga kaigsunan lahi man ang kining hagit. Kung manghagit ka mingon unta nga General Torre, sumbagay ta, sumbagay ta sa usa ka gym, ingon ana unta, lahi man ang pagkasulti ni Basti, dili man hagit. Ang problema makaigsunan kay gipadako, gipadako ni Torre o nya mitawag dahil o mga media. So didto bagay-gala midako ang maong hisgotadan makaigsunan nga matud pa nila nga si Basti nang hagit. Wa man nang hagit si Basti. Sa pagkatinuod lang makaigsunan ang nag-initiate na diini, ang naningkamot ini, pag human may galang gi-interview si General Torre gadto na sa mga media, mismo si General Torre niingon nga sige, i-boxing ta ni, boxing ta, kung hunaon yung makaigsunan mismo si Torre gahimo-himo og lakang makaigsunan nga siya rin nasayod. Wala kasayad si Basti nga si Torre nagpractice di ay nagpasinguan na. Grabe. Usa ka kinibitaw nga makatawa ta ba? Makatawa ta. Gumikan kaya gamay ra kaayong kining gitawag nga istorya makaigsunan. Kay lagi si Basti manaliwat na sa iyang amahan nga bugal-bugalon istoryaan na mga igala, wa man siguro ya Pilipino nga wala makaila ngato na kang Basti, pero mura gigon igala wala gihagit nga wala naghagit si Basti Duterte.
ang iyang giingon makaigsunan gumikan kay murag nabati niya, murag gikaminusan ang iyang syudad nga delikado matud pa ang iyang syudad, dili na maayo ang peace and order. Munang miingon si Basti makaigsunan nagsalig lang ka turi, nagsalig lang ka kay mula gina naaka sa posisyon. Pero kung sumbagayon pa ni kaya raman siguro nako kana ra nga pagkaistorya baga kaigsunan. Ang pangutana karon asa may hagit niya na nga si Basti wala man miingon nga ali diri sumbagay ta wala man nag-initiate na dapat makaigsunan kung nanghagad pa si Basti dapat magsabot magplano ang usa ka grupo pareha ba ni anang pananglitan karon. Si Manny Pacquiao makaigsunan adunay kidning gihugon-hugon nga kontra. So magsabot sila mga igala. Asa dapit himbuon ang kining unsay asa ang venue. Unsay oras asa dapit. Ingon ana. Pero ang problema karon makaigsunan si General Torre lang ang nasayod kung unsay oras asa dulaon. Gapraktis sa iya samtang si Basti mga higala wala masayod. Delikado man mo bitong miingon si Pulong Duterte, Congressman Pulong Duterte. Ay kumpiyansa ana. Modulo ka na nga makigharong ka na nga walay klarong kasabutan. Delikado kayo. Base hinuog mataymingan nimo maunsa na diha. Base mabutaw na hinuog sa delikado, madakpan pa ka. Mapriso pa ka. So muna giingon ni Pulong Duterte mga kaigsunan. Muna ang giingon ni Pulong Duterte. Siya diyang gag-interview sa mga media. Dili gid magpakumpiyansa. Ang problema karon mga kaigsunan kay gihatagan og kolor may gala ang pagdalikyat ni Basti Duterte dito na sa ubang nasod, dito sa kining Singapore mga kaigsunan. Matod pa sa mga bayaran nga mga media mga igala, nanalaw matod pa si Sebastian Basti Duterte, nahadlok daw munang milupad dito na sa gawas sa nasod mga higala. Pero manay gingon mga kaigsunan, di man ni basta-basta, dili gid basta-basta nga naman kung ingonana manggay may gala adunay lutuon nga usa ka mat sa mga kaigsunan, usa ka dula, dapat magsabot gina ang kining nga grupo. Ang problema mga igala gawas nga gamay ra ang panahon sa pagga-practice. Unya, ka problema may gala kaya si General Torre ang nagahimo-himo. Gabot-buot mga kaigsunan nga diha tak sa usa ka lugar muli nga oras, unsang adlaw. Samtang si Basti mga gala wala masayod kung asa dapit, unsa orasa. Mura gabot-buot lang ba? Unya, may papel po dayon si Panfilo Lacson. Gamo suporta, gisakyan ta mas ginawa. Unya, may papel po dayon si Larry Gadon nga maumatod pa mahimo nga repair. Naunsa naman yoy. Mura giingon mga igala. Mura bag katawanan na kaayo. Unya, karon mga igala, may pagawas og kining mensahe. Ang bag-uhay pala mga napildi mag-aigsunan human nga nagpapili kini pagka-senador gamao si Montulpo nga igsuon ni Rapi Tulfo o igsuon pod ni Erwin Tulfo. Actually may gala si Montulpo. Wa ko nag-expect ini nga against ini siya sa mga Duterte. Nganuman diyadtong sa wala pang eleksyon mga kaigsunan, sa wala pang eleksyon, hilom kayo ni. Hilom kayo. I don't know nganong nga hilom. Basing nahadlok nga maapektuhan
ang iyang nga kandidatura hilom kayo. So karon makaigsunan na human na eleksyon hasnang sa baa. Grabe nga komento may gala agin sa mga sa pamilyang Duterte kang Sara, gibirahan may gala sa iyang nga kolom. Muna siya karon. So karon mga kaigsunan pinakalas iyang gagi kining gisaway si Basti nga talawan lang, talawan daw. Talawan daw si Basti Duterte kani si Montolpo mga kaigsunan. Ni adtong nakalabay nga mga katuigan, nalambigit ni siya sa usa ka away may gala dito na sa kining airport sa Kauluan sa naiya mga kaigsunan, Ninoy International Airport dito na sa may Kauluan. Kung din iyang kalaban adto babae, si Claudine o niya naapod si Rimart Santiago, banag asawa pa si Rimart o si Claudine kaniadto. Grabe nga komosyon, grabe ay napuno sa black eye, napuno sa black eye mga kaigsunan ang panagway ni Montolpo. So muna ang kining background nining tawhana nagtuo man ko ini nga may laki ni, pero mula gina mga igala nidagan og kining senador niya atong nakalabay nga eleksyon, nalukapa wala makadaog. Karon mga kaigsunan gibasol siguro niya ang kining pamilyang Duterte. Grabe na iyang saway may gala unya karon human nga milarga may gala si Basti dito na sa laing nasod. Ang naitabo mga kaigsunan iyang gi saway, pinaagi na sa pag-ingon may gala nga si Basti usa ka makauulaw, makauulaw mga kaigsunan ang iyang gihimo nini nga pag atras iya man pud na. Pero kini ingon ani mga kaigsunan dapat wa man ni actually may gala gamay nga istorya gipadako sa mga media mga gala, misawsaw ang ubang nga mga opisyal, unya gisawan may gala sa mga bayaran nga mga media mo nang nga naitabo karon. Pero adunay dako labon adto nga naitabo mga kaigsunan kadumdumo, ni adtong pagka-overdose, pagkamatayan ni Rostan na CEO Juan Paulo Tantuco dito na sa Maya Los Angeles sa California, USA yang mga kaigsunan gumikan sa drug overdose. Pinakabulan mga kaigsunan human nga mi buto may gala ang nga maong isyu asa may media, asa may media mga kaigsunan nga naghisgot bisan karon mga kaigsunan napamatud-an mahid nga tinuod walay media nga naghisgot. Wag gid naghisgot og media, wala gid naghisgot. Ngano ka unsay problema? Gaduda ang uban may gala, nagduda ang mga katawhan. Nga gumikan sa lingin nga gumikan sa lingin nga katarungan. Ana ba? Gumikan sa ana nga katarungan. Mo hinungdan nga gitanugan ang maong hisgutanan asa may Montolpo. Kini karon may mga kaigsunan nga chismis, gamay nga isyu may gala gitwist, gipadako mga kaigsunan, gisawan dayon nila gamay ra kayo gipadako. Pero labon to nga drug overdose may gala ni Tantuco nga maoy hinungdan sa kamatayon mga kaigsunan, asa man ang media adto, asa man si Montolpo, aman si Lacson, asa man si kining Larry Gadon, nga dapat unta may gala tinuod lagi bingon sila nga private man si Tantuco, tinuod man na. Usa ka pribado, negosyante mga kaigsunan. Pero ang asawa ni Tantuco mga kaigsunan, Juan Paulo Tantuco, cabinet secretary ni BBM mga kaigsunan, nga swildado sa mga katauhan. Ibalita man gani nato ng mga nadasmagan diha
nga mga kining dili ilado. How much more? Kini siya Juan na Paulo Tantoco, usa ka ilado nga negosyante diri sa Pilipinas, CEO sa Rustan. Unya ang asawa makaigsunan, cabinet secretary ni BBM. Asa man ang media karon? Karon mga kaigsunan. Kini hinuon may gala nga si kini si Tore gajaging sa uwan, nagpasinguan, nagjogging makaigsunan. Gikabiran ta mas ginawa. Si Tore nag-shadow boxing. Ga-practice. Grabe, gikabiran ta mas ginawa. Mula gingon nga naunsa naman nga dapat unta hatagan o pagtagad sa ato nga mga media ang tinuod nga kahimtang sa ato nga palibot. Luoy kay mga katawhan, nagilaid sa kalisod, gumika na niining nga grabe nga baha. Baha ang atong nasod mga kaisunan dito na sa may kauluhan. Grabe ang nagsaper. Mula gingon nga bilyon-bilyon ang proyekto nga flood control project nga gihimo sa atong gobyerno. Matag tuig mga kaigsunan. Bilyon-bilyon nga flood control project, asa man diha. Asa man ang flood control project nga nangagusbat naman, nangaguba naman. Ang uban mga higala maingon nga normal man na kay muulan maginang bubaha. Kung normal, di na lang ta mo gasto og bilyon-bilyon. Kay normal raman di ay. Ato na lang ta nga itabang ato na sa mga kabos. Di ba? Di na lang ta maghimo og flood control project. Kay bisan daghay flood control project, gihimo nagaguba ang flood control project. Wa man gyapon masolusyonan. Wala masolusyonan ang problema sa baha diri na sa atong nasod. Sayang ang kwarta, bilyon-bilyon. Gigasto sa gobyerno. Unya kadtong mga opisyal may gala adunay porsyento. Burot ang bulsa tamas ginawa. Ang pangutana, kinsa kini mga opisyal hangtod karon wala. Na mo na yagingon. Mo na gingon makaisurat nga ilang siguruhon ba nga mapasabot ang makatawang nga Pilipino sa insakto nga mga isyu panghitabo na diri na sa atong nasod.